Konjug kayo kanabang naning o naning kamot dito na. Katong estudyante pa ka. Ay 11 anyos ka bata dito sa China na ospital na Manila. Tungod sa 14 ka oras nga pagton. Grabe abta. Ako galing sa oras nga pagton ay kapuring. Kapoy na sa oras nga pagton. Mura naman nagkanang kanabang utok bitaw mura na surrender na ba. So ato ning sayron sa puy nakaon niya nganong 14 ka oras mo siya nagtuon. Sa may nagsuko ani niya katapag ininga MC atong gawato na. Pinagi sa detalye usab ni Katropang Raybags. Katropang Raybags, good morning. Usa ka 11 anyos nga bata lalaki mga katropa dito sa Changsha, China nga nailhan lang nga si Liang nang inahanglan og dali nga medikal nga atensyon human sa 14 ka oras nga continuous nga pagtuon og paghimo sa homework. Nagsugod siya sa pagtuon gikan sa alas 8 sa bungdag hangtod na sa alas 10 sa gabi nga walay paway. Pag-abot sa alas 11 sa gabi nakasinati siya og kulba paspas nga paginawa, nalipong sakit ang ulo og pagpamanhod sa mga bukton ug bitiis. Nagpanik ang iyang mga ginikanan o gida siya dayon sa lokal nga ospital. Gidayagnos siya magkatropa nga adunay hyperventilation tungod sa sobrang emosyonal nga stress nga gipahinapo sa pressure sa iyang mga ginikanan nga magpadayon sa taas nga oras sa pagtuon na maudi ay ang mga sintomas naglakip sa paghuot sa dukhan, kalisod sa pagginhawa o pagpanhod sa iyang lawas. Giingon nga ang hilabihang pressure sa eskwela, pagkabalaka sa exams o taas nga paggamit sa mobile phones ang punuan nga hinungdan mga katropa. Anyways, alang sa atong mga katropa dihang mga kalalakinan nga doon na problema sa ilang pagkalalaki no nakasinati mo dihang erectile dysfunction, makatabang mga katropa ang pagtumar ninyo niini nga itong produkto sa Yes to Health, ang Turbo Food Supplement for Men.